Tarong luto diha dong arong lami. Aw lami, unsa pa atong gihuwat mo kaon na tayo kay perti na yung gutoma. Siya sa Ginoo kay maayo ra ang panahon ug lain na pong adventure nga atong buhaton ug naabot ra gyud ta sa crossway. Lami man kayo isugba rong panahon na oy mangita kog sugbaon. Maora ni akong nakita nga sugbaon na ring dapita no, goods na ni kayo. Palitan sa day nato og lato no, mayo na lang pud ni. Nya palit sa tagmangga, mayo na lang ni pangpagana. Ug di sa dato kalimtan ang uling. Napalit naman nato tanan atong kinahanglan, mobalik na sa tao biyahe. Let's go. Fast forward taning dapita no, aron dali ra ta maabot ba. Ug naabot ra gyud ta. Lain na sa dayoning lugar nga akong gipistuhan no, kay wala ra gyud kayo mga tao daring dapita ba. Peaceful og relax ra gyud kayo ning dapita. Hinahinay gug lugsong diha dong kay basing ma-slide ka. Aw, maginahinay oy. Medyo naipit gyud ko ning dapita ba. Anhi day ko mo pwesto kay wala ra gyud makasamok nako diri ba. Anhalang diha ibutang dong. Aw, anhi oy. Unya i-ready na dayon ni nakong uling. Sus, nakalimot gyud kog daog gas ba maong mangita na lang tag teknik be. Teknik pag kunong kagaral. Aw, teknik oy. Muna ko unsahon pagpasiga ha. O, nagsiga na. Dong, bawal na maghukas diha dong. Bawal si mong kagaral. Igang man kayo. Nya maginahinay na day kog prepare ning isda no akong hugasan. Kay nahuman naman ako og slice. Butangan na day na kog asin. Tarong luto diha dong arong lami. Aw lami uy. Prepare na dayon ni nako ning sugbaan. Nya butangan dayon og isda. Piti. Nya pinaslice dayon tas mga lamas. Dugay ra day ko sa kalihukan no sa wala kay baw diha. Chip cook day ko sa balay. Unsay chipwok god nga mo matar man kag mukaon. Ay saba diha mura kag tala. Sus hapita makalimtan ang kanon ay magdungag sa ko be. Ako sa na-prepare ning butane. Tak ang dayon ang dinungag kay murag gusla niyo kayo ba. Pasigaon tak dapite. Butangan dayog itlog. Mao day na teknik no aron dili na mo mag-init og tubig ba. Himay-himayon dayon ni akong lato yan naghuman hugasan dayon. Tarong bayag hugas diha dong ha kay basing makakaon tagbas. Aw tarungon oy. Ako day gibantayan ang akong gidungag kay daghan ra bag mananap diri. Sama ani nga layon o isog ra ba kaayo ni. Naapay haina o kusog ra ba kay nimo ka og sudan. Balihon sa din akong isda no kay murag naluto naman ning pikas ani ba. Okban dayon ang kanon. Wow, hapit na gyud maluto. Maong ako na po ning i-prepare ning akong kilawon nga lato. Nya magbutang dayon kog olive oil sa akong vegetable salad. Sus kalami na ba ani oy. Mukos-mikos mo na yan insan. Sliceon dayon ni nato ning mangga, pangpagana. Unsa pa atong gihuwat mo kaon na tayo kay perti na yung gutoma. Dong, makaon lagi na imong giluto dong. Aw makaon oy. Shut up sa diha oy kay ingon ra ba sila nga don't talk when your mouth is full. Take English diha kay bistak ra ba kay kagdaw. Kasaba ba ani niya? Balik dayon tas pagkaon. Kuha sa tagmangga besos kalami gyud ning mangga o sakto ra gyud kayo pagkahinuga. Perti pag gyud kayo tamisa. Kuha na punta sa isda ato na ibali be kay murag nahurot na gyud ako didto ba. Ituslo dayon sa suka. Da kalam. Muad sa taog rice be kay murag na short mata ning dapita. Dong, imo naman gibalian og liog. Aw naa pa daay ka diha. Aw ingani gyud ni basta lami ta muluto matilog gyud tanan pati o. Kanina sang vegetable salad atong birahan be. Lamia yun ani sakto gyud kayo na ko pagkatimpla ba. Busog na ka, healthy pa. Nya pag human ako kaon, ako sa day pong gipakaon ni mga mananap no. Mag-ilis na sa day ko og jacket og ako na sang i-prepare na akong mga gamit kay mauli na. Grasya sa Ginoo lain na sang adlaw nga atong nahuman. Ug salamat sa pagtan-aw.